Ang diri sa kuan karing pika side lukop na manginano. Ang haligi barog na tanan. Kuan 1 2 3 4 5. Unya, suwayan to ni mo ato ang kuantan. Bighay. Ha? Oo. Basta kuan wasan yun ang kuan ha. Kay delikado na sabi mo eh. Si Coco Martin ning kuan ha ning trabaho og kuan construction. Kuan welder, panday mason. Ha? Welder, panday mason, destroyer. The destroyer. Oh, anak yun. Jack of all trades, nya master of none. Wag yapon upat. Upat duha. Mahumanin na to ning haligi. Ikaw man sa haligi, Bim. Wala na silit na ni. Oh, nang gali ro haligi ni. Oh. Kaning haligi mo ikuti. Ako nang isenro ni Marciano. Karong hapon-hapon na o gabi. Unsa man na kanang linya sa tubig? Kuan na siya? Semi-permanent. Oh, semi-permanent na lagi na. Mao man ano kanang PVC ka polyethylene nga itom? Oh. Ligo na eh. Ligo na di ko na tayan.
Kani maka-picture out na si kuha na ni Marciano. At least kuha na. Okay.